Nasikop sa niusang puwersa sa kapulisan ang gilang top 10 provincial level o PDEA target listed atol sa gilusad na bypass operation. Base sa taho gikan sa Plaridel Municipal Police Station nga mga alas 10:26 sa buntag Domingo, Agosto 14, gihimong operasyon sa Purok 3, Barangay Luok, Plaridel, Misamis Occidental human magpositibo sa pagbaligyaw ilegal nga droga ang suspect. Nadakpan ang target nga si Rio Baluran, 40 anyos ug lumulupyo sa nasangpit nga dapit. Sumala pa napalitan si Baluran og usa ka putos sa gituhang shabu ug sa pag-body search kaniya nakuha ang duha ka putos sa gituhang shabu ug ang 500 piso bill nga marked money. Ang joint operation gipanguluhan ni Police Major James Dalion, hipi sa PNP Plaridel uban sa intelligence operatives ug mga sakop sa Provincial Intelligence Unit sa kapulisan. Nasayran nga taud-taud usab nga gipanid-an ng lihok ni Baluran ay pagkilusan ng operasyon. Si Baluran magatubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gumikan ini gidayeg ni Misamis Occidental PNP Provincial Director Police Colonel Anthony Placido ang tanang personahe nga nahimong kabahin sa kalampusan sa nasangpit nga operasyon. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.